Mayong buntag mga higala. Sayo ko kay ron walay init. Kay pag mga alas 8 na ni, grabe na kayo kainit. Ano pa'y dahon diri sa kahoy nga mura siya og buwak sa baraha nga palo. Oh. Asya. Purma gini oh. Mura siya buwak sa baraha nga palo. Gimingaw ko sa kinabuhi sa una sa bata pa ko. Banuban ko sa kong papa gikan simbalan. Adong sa sitio sa Bagang, simbalan diha sa Buenavista. Yang among uma dito sa Bagang. Diri ni agi sa pilot sa Analco. Ya. Landong kaayo. Bisan og madtumig mga alas 8 na. Baktas mis karsada. Mga alas 8 na. Landong kaayo kay dagko kay mga kahoy pa. Pandong sa karsada. Mo ni ako mga makita diri samtang magbaktas-baktas ko gikan sa balay padung dito sa akong uma. Kita ang hinguog gini oh, hinguog ni. Diri pod sa kilid kita pod ang kamigin. Gini oh. Muni ang kamigin, mura siya og ulo sa Batman nga bukid. Dili pa lang kayo maklaro kay doon na pay mga gabon. Unya ana pag mga wala ng gabon klaro na kayo na. Aduna na pipila ka mga saging nga namunga na. Ani apoy namuso pa. Ani ana ko diri mga higala sa akong uma. Uma nga campsite. Uma na campsite pa. Akong lantaon usa ang mga similya sa kahoy nga kining palkata. Daghan kaayo diri nanurok. Akong gihinluan man niya. Ako siyang gisunog. Pagka mga pipila ka adlaw, daghan kay nanurok nga mga liso sa palkata. Tanaw na to. Mao ni mga higala ang mga similya sa kahoy nga palkata. Daghan kayo. Tapok-tapok. No? Oh. Padulong magid siya dito. Sa unahan. Taman sa mga nasunog-sunog, adunay mga palkata nga similya. Kadaghan kaayo. Diri pod sa pikas, daghan nagtapok-tapok ra. Kay mga datugan. Daghan kayo. Mao ni ang nakanindot diri kay musunog lang kagamay, halingan lang. Ang haling ragod. Musibuan na dayon ang mga similya sa palkata. Kining babaw sa akong payag mao ni akong lampason karon, padulong na ni sa kalsada kanang nailubi diha na tungod ang kalsada.